Si Hari Solomon maoy ni puli sa iyang papa nga si David nga namatay. Kay bawo mo pilay edad ni David pagkamatay? Wa mo kay bawo? Wa sad ko kayo kay bawo. Ang pagsugod niya hari sa Israel matod pa sa Bible si Kan Samuel man siguro to 30 iyang edad niya naghari siya sud sa 40 ka tuig. So pila may edad niya? Stinta. Patay na siya. Kapoy sa guto yan trabaho kay siging away ngay uban nato din he sobra na stinta. Wa pa man mga matay. Nasa usahay layo kay gidad si San Blas, Saint Blaise, namatay po ni siya mga ingon-ingon sa tingali aning idara kay nahimo po ni siyang physician, naka-retire pagid ni siya sa iyang pagka-obispo man tingali to, niya nag-ampo na lang siya sa aning sikreto nga paagi, niya kay naamay persecution nga nahitabo sa mga emperor sa una, patay magitos mga Kristiyano, so usa siya gidakop. Niya misaksi siya sa iyang pagtuom Katoliko, mautong giputlan siya gliog dinha sa publiko. Wa may pili sa una. Ang nahitabo ni Solomon, giinstrakan siya ni Hari David, panugon sa iyang amahan, tumanag yod ang balaod sa Ginoo, ang tanan yung balaod sa Ginoo aron dili kabsag hari ang atong kaliwatan. Pero humanly speaking, si Solomon wa ka perfect aning maong kuan tugon, mautong nagunob ang iyang gingharian hangtod nga na-exile na sila, nangabihag na. Pero kay si David, buutan man kayo, gipadadaan ang iyang kaliwat o bagong hari. Ngayon sa mga hari ang gipada, lahi ni Solomon. Si Solomon, naghari siya na 40 kagamhanan o 40 kabahandianon. No, itong nakapangasawa gid siya 700 kabuok o nakapangabit po siya 300 kabuok tungod sa iyang kwarta. Grabe gid kayo iyang kwarta o ang iyang gahom o ang iyang influensya ni adtong panahona. No, na siya ay nahitabo niya kay naglagot mang Ginoo niya anabahin-bahin tong iyang tanan nga kabtangan pagkamatay niya. Nakaroon ang gipuli mauna si Kinsa may sunod nga hari ni David si sunod ni Solomon mao si Jesus. Ang Ginoo nagpakatao unya siya naginituman nga magpakaanak siya ni David. Muna si Jesus gitawag og kaliwat or anak ni David. Kay buutan magid si David sa tanang mga hari siya magid moy matinumanon kaysa sugo sa Ginoo. Nasipyat siya kausa, pero kadto ra gyud. The rest, grabe na gyud ang iyang pagsunod sa sugo sa Ginoo. Munang naningkamot gyud ang Ginoo nga matuman ang saad niya. So si Jesus na. Pagabot na ni Jesus, lahi na og pamaagi ang Ginoo. Unsa naman, dili na ang hari bahandianon, dili na ang hari kaning gamhanan kay maoy magbuot sa tanan, sundon sa tanan, gamhanan in terms of authority, human authority. Si Kristo na tao og naghari nato sa tumang kakabos og masinugtanon hangtod sa kamatayon. Lahi na ning hari ano? Opposite na si David. Authority, big anas, espada, luhod ang mga kontra. Kay puti mangilngiga, mausad si Solomon. Tanang mga gingharian mo submit niya mga tao. Pero karon si Jesus, lahi na.
Way kwarta na tao las pasungan, wa gani ka eskwela. Yang iyasang magipangkuha ng mga yang circle of friends, mga general niya, yang mga officers, katong 12 apostles, pulos-pulos gisad way mga grado. Unya, namiya pod sa ilang mga balay, awa na sa mga kwarta, nga sige na laglakaw-lakaw, wa gani ilisan. Nya mao sa iyang gipanugon kay namatay di ni Kristo. Pila may edad ni Kristo pagkamatay? Ha? O kaning harian namatay ni siya si David, mga 70, mga Saint Blaise, mga 70, Solomon sad, mga inana sa mga edad. Pero si Jesus namatay 33 pay edad. Nya kumusta mang yanging harian? Ni padayon o nawagtang? Amot lang din ni San Vicente, ni padayon ba? Nya unsa may timailhan nga ni padayon yang gingharian? Duna na sa idaghan kaayo nga mosunod sa iyang kakabos ug mosunod sa iyang kamasinugtanon hangtod sa kamatayon. Usa ni ana si San Blas, pipila ni ana si San Lorenzo Ruiz ang atong unang santo, punan pas ikaduha natong santo si San Pedro Calungsod ang pangutana ron. Kining mga buhi nga na gayampungan ron din hiya ni buntaga. Anda mong musunod sa pagkahari ni Kristo? Gusto mong mahimong kabos? Tawa na, duko-duko na. Masinugtanon mo, bisag patyon pa. Musugot ra mong patyon. Murag karniro kuno nga, gidangad tos ihawan, wagi imik, hangtod yun nga patyon siya. Sugot mo anak. Lingi-lingi ay dayon ikaw na. Ah, sige, dayon na nala naglingi imong tupad ing na sugot ka na. Masinugtanon ka. Ikaw na ing na. Sige na. Oda. Og maoni ron ang atong problema. Kay nga naman ang gingharian sa ni Kristo karon dili na raba parehas gingharian sa ni David. Ang gingharian ni David territorial. Territorial ba? Maghari siya in terms of territory. Karon ang gingharian ni Kristo unsa man? Dili man territorial, unsa naman ang iyang gingharian? Universal. Territorial gyapon ay ang iyang gingharian individual. Dipindis kasing-kasing nga mudawat. Anha siya muhari sa kasing-kasing, dili sa teritory nga musugot kag sa dili, masakop ka. Pero kung karoon, mag-eleksyon man ta. O kinsay mudaog sa eleksyon, mao man ay palisiya sa atong demokrasi, may atong gituman, kinsa gani mudaog, pasabot, majority ang nibutar niya, mao'y atong himuong hari. Hasta tong napildi, maapil yun kay. Territorial man ta. Whole Philippines man ang iyang i-govern. Maapil yun, hasta tungwa mo butar niya. Pero si Kristo, lahi ang iyang gingharian. Ang di mo dawat niya, dili katilaw sa iyang paghari. Ngunay na yung nakanindot. Ngayon may maayuan eh. Kadtong territorial na paghari o individual? Kana mo'y sakto. Mao na kay individual man, bisan pag naatas teritoryos Ginoo, sama ani karon ni nimbata dinhi ug ang ato mga online parishioners nananaw anang naang atong kaning atong misa o ni appeal sa atong misa online kamo mga online parishioners, pero nagpabilin nga individual mo na kanirong nanimba dinhi appeal aning nagmisa. Di ko kasiguro nga kada usa nato naghari si Kristo dire. Di ba? Di ko kasiguro ana. Ang ako rag yung masiguro kung naghari ba siya gwa ang akong kaugalingon. Ako'y makatubag ana kung naghari ba si Kristo nako or wa. Pero kamo, wa na ko'y tamay uban ninyo magpa. Ano nga para na mga lektor nindot kay gisulob, pero wa ta kasiguro.
kari indot kay gisulob mo di apay pariunon pero wa ta kasiguro labaw na ning ni ang gawaliwali wa ta kasiguro ani nakaron unsaon man pagsiguro matud pa ni Kristo ang kahoy mailhan sa iyang bunga ang tao sad mailhan sa iyang binuhatan kana mo hindi malalis ang kahoy ang mangga mailhan ang mangga tungod sa iyang bunga kay kun ang na ang iyang dahon mangga pero ang bunga kapayas unsa may maisulti ha milagro milagro sinaka ang dahon ang porma mangga ni ang tan-aw ni mo bunga kapayas lisod kay nay niya ang punuan niya saging pagpamunga sambag lisod ano motuo mo nga ang saging mamungag sambag tanam na diya muntay sambag diya mao na ang ato rong sukdanan kung naghari bang Ginoo ang atong binuhatan unsa may unang binuhatan ang gisugo rasad ni Kristo sa iya mga apostolis ayaw mo pagdalag puntil ayaw mo pagdalag ilisan ay mo pagdag kwarta ay mo pagdag pagkaon ang tao nga naa aning kinaiyaha wa mabalakag igsusulob wa mabalakag puyanan wa mabalakag sakyanan wa mabalaka og pagkaon wa mabalaka sa iyang igsusulob wa mabalaka aning mga butang mga gadgets kana naghari ang Ginoo ana pero mabalakon kay tastanan sige gitag ampo nga naon ta koy balay naon ta koy sakyanan naon ta koy kwarta madato unta ko makaabroad unta ko makapasar unta ko unsa pa nang atong pangandoy ba nga mga kalibutanon nga mga dungog og kalibutanong bahandi adwa maghari is Kristo nimo may karon kining unang requirements or bunga makita ni sa inyong kinabuhi ron makita ni sa akong kinabuhi aw ika rin makatubaga na kay lagi si Kristo muhari sa atong kasing-kasing muna ni Kristo ang gingharian sa Dios dili usa ka lugar dili sad usa ka butang nga moingon ka tua dito di adiri or maone kay ang akong paghari anha sa inyong kasing-kasing unsa may resulta kon magpuyo na ta aning gisulti ni Kristo sa iyang mga apostolis unsa may bunga una dak nindot king iyang bunga ay ingon din siya dire sa inyong limot naman ko ingon din siya dire makapapahawa kamo og mga yawa unya ang mga masakiton inyong ayuhon mo na dire niingon pag ending ilang gihinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasa nilaglana o giayo ang daghang mga masakiton. Ngunit karon naata ni aning mga tawhana, pero di kayo sila daghan, din sa simbahan, kanang makapapahawag yawa. Unsa man ning yawa, unsa may timailhan nga naatay yawa, kung naatay sala, kanang pagpamakak, kalaway, pagkatapulan, addiction sa bisyo, kanang siging linibakay, dinumtanay, siging pangusab ng mga naong, siging palaygit, siging basiktumi, kay kanabang gipangguba ba ang gihimos Ginoo? Maunay na ayawa, kay ang yawa mo guba man sa hinimos Ginoo. Oh, siging divorce, siging tipon-tipon nga way kasal, ano ba? Mga binuang mo na. Mag-unay-unay, homosexuality, nga mag-uyab-uyab niya. Mga buutan kanuhay kayo ba? Manimba pa? Niya magsigi pag dagkot nga tos Ginoo. Mag-ampo pa, Ginoo, munindot unta yun ang among relasyon na matildith do as part me. Niya puro babay. Or puro laki. Because we love each other. Kisa may ilang gisunod na ang Ginoo, ilang gusto. Ang ilang gusto, ay bawal mo na sa Ginoo.
Nga usahay ditakahi mo anak nga naman. Sakit bang God? It hurts. I cannot do it. It's very painful. Painful ba ya kun ang pari? Dili gyud mo tubay sa nagtext-text nga nakauyon sa dang pari. Painful oi. Labi nagmadre ang magtext-text. Painful kayo. Amot sa madre og painful basad ka. Masig mo ingon sang madre, Father, I cannot live without you. Ala, batay na mga madrihag pari ana. Di na sila wa na hari is Ginoo. Pero mo ingon gani nga, oi Father, bahala nag maghilak ta. Di gini nato buhaton. Ha, kana ter. Okay kay ta diha. Igsunod adlaw, kausalan terbi sa bitaw pa dyan, no? Kausalan ahawa na, patay na sana. Mao na yung mga yawan on niya, kumusta man mo ron, unsa may naghari ninyo, Ginoo o yawa? Huwag kang Ginoo, congratulations. Ang sunod nga mahitabo ang tao nga gihariag Ginoo, manggihatagon. Very generous. Kay sugo masas Ginoo, ibaligya ang tanan o ihatag ang tanan ngadtos mga kabos. Wa gigipuy ang Ginoo nga magmabalaka sa iyang paghatag. Manggihatagon yun. Kay hasta gani ang Ginoo, hastang katapusan niyang to sa dugo, gihatag. Si San Blas, ang iyang liog, iyang gihatag. Kung makatagbaw ni ninyo ang akong liog, hala, putla ni. Na karon makaayo siya sa atong throat. Kaya nga naman, naputol iyang throat. Muna, si San Roque, isa kung mamatay ko, pinaagig sakit, sige, ihatag ko ni akong lawas, patya ni sa sakit, nga di maayo, hasta si Centuries of the Child Jesus, patya ni akong lawas sa sakit, nga di maayo. Unya, tungod aning maong kamatayon, nahimo silang healer sa mga sakit sa lawas. So, ingon ani kagamhanan ang Ginoo ug ang mga hari nga sunod sa Ginoo. Di ba kitang tanan nga binunyagan, nakaambit man tas pagkahari sa Ginoo. Sige, lingi ana imong tupad. Nga ingna siya, hari ka. Ingna, hari ka. Hari. Tawa, hari. Pero, ang question, hari ba ta nga nagsunod sa pagkahari ni Kristo o ni David? O hari ba ta nga nagsunod lang sa atong kaugalingon? Kung nagsunod ta sa atong kaugalingon, hagba ning atong gingharian. Why mo sunod na to? Pero kung nagsunod ta sa gingharias Ginoo sa iyang pagkahari, kakabos, kaputli, o kamanggihatagon, apurting nindota aning gingharian na. No? Muna pasalamat sa mga manggihatago natong mga kaigsuonan nga dali kay mo palit og slot. No? Ako maghari gyud ko pinaagig slot. Bahala na akong naong kada na ko wali slot gyud ang inyong makita. No? Luod na kinig naong kay siging slot. Pero sagdi lang, halin man sad. Sagdi lang nangausab man sang atong simbahan na da loyo ay ato nang gibayran ang iyang tanang pagpanindot diha kay ato nang gamiton inig pista. Nindot na kay Ignaong. O diha sa gawas, o nindot na kay Ignaong. Pero kwarta na, gika na sa atong mga slots. So ang atong slot para sa Heavenly Joy na natay halin karon nga 3,541 slots. Unya ang atong MMHD para ni Skapilinya niabot na sa 445 slots ang halin. O, pakpaka na to ang atong mga kaigsuunan. Pagkanindot sa mga manggihatagon. Kahibaw ko, dili sayon karong panahon na manghatag. Pero pagkadakong kalipay kung manghatag kas panahon na dili sayon ihatag kay apiki sa kaika. Maoginay laom kayong kalipay. Kanabang sakit na bitaw siya inighatag nimo? Sama sa usa ka inahan, sakit kaayo ang paghatag o kinabuhi sa bata nga naas iyang sabakan. Sakit. Pero ang inahan nga mo agwantag utong o panalipdan niya ang bata sa iyang sabakan, bisag sakit, lipayo na sa iyang mga anak. Sakit kay sa usa ka kaning pari, no? Nga libakon sa parishioners. No? Sakit na eh. Pero ang pari nga mo antos ana,
dunay gapaabot nga tinuod nga kalipay o kalinaw nga di ma-explain. Sakit kay putlan kas liog isip martyr, pero si San Blas malipayon kay karon og padayon nga naghatag sa maong kalipay pinaagi sa healing of sickness, especially sickness sa throat. Mao na siya. So karon atong himuon ang healing sa throat. Katong gustong magpaimpo sa blessing, muli niya lamo dihag duha ka linya, nang dili sad gusto, ay nalamog duol. Nga akong ipronounce ang kanini ang formula, nga inigduol ninyo, inigana sa kandol, ang inyo nalang isulti is Amen. Kaming duha si Reverend Charles Moy Muhimo ni Ana. Sige. Panindog mo kamong gusto nga magpahil. Pinaagi sa pangaliya ni San Blas, obispo ug martir, panalipdan unta ikaw sa Ginoo gikan sa tanang kadautan sa tutunlan, lawas ug kalag, ug dadon kaniya sa kinabuhing dayon sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo.